Oh, kung sabay sige lingkod niya buntag sayo pa. Ayo, sige gyoyo, dira pa. Sayo pagay kayo. Maugyod pa, ma-high blood ka ng tirada nimo ba? Kinsa mo gidili mo sakang dugo buntag sayo pa nga sige ra mo lingkod. Kakita mo sa tong salog pati mo hugawa oh. Wa gid mo kahinlo ug mamaak pa ng hugawa na gibang paak na mo. Ikaw day mo hinlo pa, unsa day trabaho nimo? Maojog pa ka na sige tindog nimo dira, ug sige gyoyon mo dira, may pagisilig nimo na, nahumanan ng takaron. Maayo na kay kamo tubag-tubag ha. Kumutong ko ng baba ni mo. Muna nakatunan mo sig silpon-silpon diha. Relax lang, good pa, may pay magpabibi ka dito, sige ra kag kasuko. Gusto gani mong dili ko magyaw-yaw diri sa balay, lihok mo sa mga trabahoon dire. Dili kay ako ra inyong saligan. Unsa pa day laing trabahoon diri pa? Kana ning sagbot diha sa gawas, ang alamang aturan tanawon di siligon ginato na. Siriyan, nasukwa pa o, kabalong nag-order pa kong parcel dire. Ikaw na may napuro ra ka parcel, mura ba kag kabalo na mangitag kwarta? Pa, ikaw na lang isilig dito sa gawas kay kamera ni ate manilig diri sa sulod. May pabitaw pa para madali tagkahuman. Sa naman taon ng mga bataa mo, oy? Ako naman yung balihon no hinog sugo hinoon. Kamo nga na ipanglihok diri sa mga trabahoon. Kay pupalit ko bugas kay wala tay lungagon. Lakaw nang dito pa, sige naman day kag yaw-yaw niya, wala naman day taylong agon. Isa man ni si Papa, oy ngano mahutdan man daw tag bugas. Nga dagko magpinadalhan si Mama. Mao gani undangan niya yung siglingkod-lingkod diha silpon-silpon lihok na mo sa mga trabahoon dire para makapagmursire nako. Lagi pa, oy sige yaw-yaw, lakaw na dito. Pa, tagay pun may kwarta pa kay kapoy ra bay panglimpyo dire. Dili ko matag og kwarta ha kung dili ni mahuman yung mga trabahoon dire. Bantay lang mo. Dali na po kay basin waptan ka di Papa karon. Umutabang day ka dire ate, nganong sige makagmandar-mandar dira. Ayo pagtubag-tubag ka, paspasin na kay manghod rabiati ka. Kaya haya ni mo ate no, sige ra kag lingkod-lingkod dira. Kung ikaw day manilhig dito sa gawas kay manghugas pa ko diri. Ay kog tubag-tubag ariyan halit kan ko yung baba karon. Sige gyud ti, sumbong ti kang Papa pag abot wala kay trabaho. Dali ana ha kay basin makumot ko na imong naong karon. Uy, hala si Papa. Muna ba katong panglimpyo tong mga bata ato bantay lang ni ron. Ayan, ganun na lang magkasigig map. Dara 30 oh, pahuway sa. Milagro kay Katiba. Bisag maldita kung kabalog yapon kumaluoy sa kumanghod. Duya sa dito ka. Sige tiyo, ikaw tiwas ani. Sige, ikaw dito ka. Buna lang yun yung Papa ron. Ay, salamat. Makapahulay na jog ko. Oh, me. Ay pa, kami na ko pa, be. Oh, nana ikaw naman ang limpyo dire. Asa man imong manghod? Na, di jud masugo pa oy. Gitubag-tubag pa ko. Pa, tagay na ko kwarta be. Kapoy biya kayo hinlo. Pandamay pagkatapulan gini mong manghod. Pantay lang na yung manghod ron. Oh, na 100. Salamat anay pa ha. Manabi ako panlimpya sa gawas. Dara dito si Rian oh, natulog sa duyan. Pantay lang ning bataan ni ron. Rian! Uy, pa! Bago na dyan ko nagpahulay. Rian, ay kung binutbuti ha. May paimulayas na lang ka. Papa, uy, ako pa'y daghang trabaho, ako pa'y palayason. Paghilom, tapulan.